Unsay proseso unsaon pag-apply abroad? Kinahanglan ba og skill para makapag-abroad? Good morning guys. Saturday na naman. Last day na po sa atong trabaho karon mga guys. So kung mag-farming mo, ingon ana inyong trabaho dire oh. Tama na. So may trabaho sa farmer dire no. Nana. Unsay proseso unsaon pag-apply abroad? So una, dapat nasa tamang edad na ka para magtrabaho. Ikaduha, dapat na kay passport. So dali raman ang pagkuhag passport, pila naman ang pagkuhag passport siguro karon murag 1,000 kapin raman siguro. Tapos isa ka bulan ra makuha na nimo. So dapat ana dayon kuha kag mga basic requirements sa pag-apply trabaho. So unsay mga basic requirements sa pag-apply trabaho? Kung kinahanglan mo kuha kag barangay clearance, so kinahanglan mo gina kay di makatagaan og police clearance kung wala kay barangay clearance. Usahay gani ay ka makakuha barangay clearance na apay puro clearance na kuhaon nimo daan. Police clearance or NBI, kuha ka na. Tapos dapat walay problema sa imuhang birth certificate. Kay kinahanglan po na birth certificate. Dayon na kay resume, buhat ka og resume. So mao na ipasa na dayon nimo, mag-apply na din kapag naanaga na kay passport, na kay basic requirements na sa pag-apply trabaho. Nakabuhat na kag resume. So naanaga na amo na kinahanglan man. Research na dayon ka mga agency nga pwede nimo applyan. So duha ka paagi para makapag-apply ka sa agency. Pwede mag-walk-in ka, so walk-in pasabot moadto ka mismo sa ilang opisina, dito ka magpasa sa imong hard copy nga resume. Ang ikaduha nga paagi, pwede ka magpasa through online. So gamit naman kayo mga cellphone karon kay halos tanan diri naman taga-atang sa atong cellphone kada adlaw. So gamito na to na diha magpasa online. Unsa nga trabaho imong gi-applyan. Once na job offer na sa ilaha, nag-apply ka, for example farmer, tawagan ka na. So wao na time na screening dayon. So kinahanglan ba og skill para makapag-abroad? So daghan man kaayo walay skill diri na nakaabot no. Uban gani wala ka TESDA, uban mga 4-year course graduate nasa diri. Lain-lain ang skill na trabaho na nasudlan, ay farming, ang uban para sa kuha aircon installer, mga ducting, automotive. So daghan. So unsay paagi para makakuha na nga skill? TESDA ang pinakasayon. TESDA ang pinakasayon nga sudlan para makakuha kag yung nana nga skill. So sa pag-TESDA pod, daghan mga private school karon nga naga-offer og mga trade skill like automotive na apay kauban nga nihunggo training usahay. Pero naay bayad na siya kay private school man na, dili man na government. Private school man, so unsay kalahian nila? So halos walay kalahian ra. So sa private school, na lang kay bayaran. Tapos sa TESDA mismo, wala kay bayaran. O depende sa kurso nga imong kuhaon. So ang ending, pag nag-private school ka, sa TESDA gyapon ka padulong. Kay didto man ka magkuhag in situ, ang TESDA man ang maghatag og in situ sa imuha. So pili lang mo, asa mo gusto. Sa private school, nga nagi-offer nga ingon ana nga skill plus unsa pangalain, or sa TESDA mismo, nga naabot dito inyong skill, usahay na allowance, libre. So yun ana para makakuha og skill. So ingon ana ra pag-apply abroad. So di ra diha na human, taas pa ang proseso. Taman ra na sa pag-apply akong gisulti. Unsaon lang pag-apply. So pasensya sa mga naga-message ug sa mga comments nga wala na akong na-replyan. Shout out ninyong tanan, samot na diha sa mga taga Davao. Thank you sa pag-support. Dapat pag nag-abroad ka, investment man gud gihapon kay pag nag-abroad ka naa gyud siya involved nga gasto. Tapos okay imong lawas, mentally fit, and physically fit ka. Kay kana po'y number 1 tan-awon sa agency kung okay ba ka, wala kay problema sa imong lawas, dili ba ka bombuang. Ana ba? Ito tinuod na. So dapat pangandaman na nimo. Kay naa gyud siya involved nga kwarta na gasto, at the same time kahago o kakugi gyud nimong pinakapuhunan pod. Side ana, andam jud kag budget para sa imong mga gastuhonon. So mao ra to unta nakatabang.